Okay, may buntag, boss. May buntag. Buntag. Saan may pamati? Kita akong likod. Sakit ang likod. Napitan ko. Presto nga, gid. Sa pagid. Indriwal, kuloko. Sakit-sakit po. Sa pagid. Sakit. Sakit, gid. Ilakad na naman na. Taot-taot na yun, mga isa kasimana na Sa kasimana na. Pero ang pinakakuan dyan mo, concern dyan mo, ang likod. Likod yun. Sa pagid. Moras moro na. Mura. Sige, ako na lang bahala sa uban. Oh, ikaw na nagbahala sa uban. Sige. Asa ka itong balay, gano'n mo, sir? Ito sa kwan, sa Kamarin, Gihing, Pagunong, Davao del Sur. Gihing, no? Oh, ayan guys, so shout out sa taga Gihing, no? Naa si Sir Dere, atong tabangan, no? Inubanan sa pagkampo sa Ginoo kay di man makaya o kitaran mo ayo sa ginapamati sa kalawasan sa tao sa magpalaban gyud magpatabang gyud sa tuang buhing Dios nga nasa langit karon gyud nga yang likod mo na sakit yang likod og yung mga join no nya. Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot guys. So ayan, sa mga suki na ko nga nagatanaw karon, daghang kay salamat sa inyong pagsubaybay sa kuha, no? No, wala pa ka subscribe, subscribe Ang 30 na, akong para kuha. updated ka sa ako ang hinihilot matag adlaw sa ako ang mga ginahimo kada adlaw nga subscribe para og ganang kag mga hilot o mga traditional hilot. Subscribe para updated ka na pwede ka mo like nga mas nindot ko makashare ka para mas daghan ang masayod nga daghan pod ang atong matabangan niya. Comment lang kung naado na kay mga pangutana, no? Kung may katanungan kayo, comment lang, no? Of course, ako ang mga viewers outside of the Philippines, ako ang pasalamatan. Kada hilot din ako magpasalamat yun sa ako ang viewers outside of the Philippines. Sabi na yun mga OFW, thank you so much for watching my YouTube channel. Of course, shout out din ako ang Malaysia, Indonesia, of course, sa Pilipinas. Maraming salamat, no? Dagang salamat sa iyo, ha? Of course, Japan, United States, Saudi Arabia, Hong Kong, Kuwait, Vietnam, Thailand, Cambodia, and Laos. Thank you for watching my YouTube channel. Yan, special mention kay Denmark. Ayan guys, so mag-ilot na to. So shout out sa taga Gihing, Agonoy, Davao del Sur. Ayan guys. Hey sir, tagalay mo ba? Yawa po na yung batanong pa ang babae yung asawa kung ituwang na. Ha? Ibong na dahil. Dahil mo sa isa to. Pila na kayo mahilot ra sir? Dito. Ito man na. Wala. Ha? Limo, kadua. Saan ka na gamay sir? Oh, piya. Tama ta. Ma'am. Meron sa ko gamay. Hi. Oh, O, ikaw kana maglipas. okay na kana? Nakaka. Ikaw maglipas dotos. Hirap lang dito. Hinay lang. Yan na. Ano na yun, ma'am? Tama na na. Tama na na. Bang, pagluto na ba? Itulong na din ko mo. Hey guys, please subscribe. Ito?
dito na pangasal. Sino? Pangalan ganun ito noon? Michael. Mang taklob eh. Sino taklob? Dada daw. Wala. Wala. Hindi na lang gamay eh. Bigyan ko kasi po. Mangga. Ay. Pasan na si Dayon. Ulit taklob. Tara! Tara! Ah! Ah! Ako ang tanan. Ikaw, so. Gata din akong gata din mo, no? Sino na tuloy na ni boss? Google ko na. Okay na. Okay na, okay na. Okay na. Sino ba sila siya? Tumbo. Ano mo ito? Ah, Oh, pwede ko ay fine. Hindi ka no. Hindi, baka. Anak usap. Oh! Kan ako nito. Yeah! ito na dito boss.
Isang batas na. Ayan. Kaulo na lang ko bang ito na ko. Wala ka. Naman sa iyo sila ng bundok. Wala na ito. Pag magsayo, dito lang sa gym daw, ma'am. Pupunta naman dito sa gym.
nanundan. Isa ni ma'am. Taga Bulangan, Mansalan, Dulo. Sa oras ka ka sa'yo? Sa oras. Sa oras lang. Mga kuhan. Alas 12. Sa'yo. Naman ko schedule anak alas 2 ma'am. Kasunod mo sa oras lang. Oh. Ano lang mo? Bisa mo na. Alas 3. Tanan ako listahan na. Tanan sa ako listahan. Alas 3 mo ma. Hello ma'am. Alas 3 mo mahiloton, mugikan mo diya alas 4, alas 2 kot kay aron nikabot ninyo alas 3. Hello ma'am, alas 2 mo mugikan diya karon maabot mo dire alas 3. Alas 3 mo mahilot, dili kay mugikan alas 3. Kay mabala may gulat niya napay magsunod. Ito nang kwan, gibarang. Oh, nya alas 2 mo mugikan na mo diya para dili pud mi matagbaw ginulat ninyo. Saan mo? Sige ma'am. Away yan. Dili mo mugi ato sabado na ba pag gulat nila? Pag ginulat nila, dali-dali ganita kanana sila unya pag abot dili wala di ay. Hindi ka di ay. So ko ingon lang ko para makabalo sila. Alas 3 sa schedule mugikan ko alas 3. Nag-delete na ko akong yun. Minsan ako bulan. Minsan ako batulan. Ito rin ang gibarang. Katulo. Dulo na. Sa'yo na naron guys. Tuod naman. Pagid ka tuod. Ako yung pamitan mo at least. Nawag malas 2 na na. Wala pa punta. Ay, nagsilang. Kaya ka mo balot ba? Ha? Balot. Pero ikaw na na. Lamang loob. Ang bidaw mo. Nakot. Very good. Ang biba. Wala ko. Ay, kan sa kanya. Nakapanig na ako. Nahilog na kita. Oo. Mangilog ako. Ayaw ko na kukiti ha. Kukiti din. Ako ba'y nakaabutan ng 562 ha? Oh, no. Alawa na sinuli. Hindi ako ano, hindi ako ano. Hindi ako gamit ano. Mahulog na dyan mo. Tarungan na gunit. Ang remote. Imimigi oh.
Utoy, Di ka may boss? hindi tigamay, dako yun. Ako ganyan. Tapuan lang ni mo sa gusto. Ay, hindi na ka nagabasa kahapon? Ayun na, Ha? wala na. Ah, very good. Ano ka na? Pili. Pagpili gani mo maisip ba maisip? Baluni. Pagpili baluni. Baluni. Work. Work. Ay. Dapat ka na. Ha? Oh?
Bombarding. Bombarding. Ay, mulo na. May man doon. Ito doon ka no.